Si Ivy nga pala dula. Naay isa ka babae, iyang pangalan kay si Ivy. Iyang edad kay 10, ang iyang grade kay 6. Hawd siya magdula og balibon. Isa ka adlaw si Ivy bagong abot sa eskwelahan gikan sa iyang bata. Unya pag-abot niya sa eskwelahan nagdula dayon siya og balibon. Sa iyang pagdula naabot na ang iyang maestra ug giingnan siya nga manilig sa sulod sa room. Unya niadto lang siya sa likod sa eskwelahan ug nagpadayon og dula og balibon. Pagtan-aw sa maestra sa room wala si Ivy didto. Unya gipapangita si Ivy sa iyang maestra sa iyang mga classmates. Sa ilang pagpangita nakitaan nila si Ivy sa likod sa eskwelahan nga sige gihapon og dula. Sa ilang pagkakita kay Ivy giingnan dayon nila si Ivy nga pabalikon sa room aron palimpyohon. Unya nikuyog na si Ivy sa iyang classmate ug sa pag-abot nila sa room nakita ni Ivy ang iyang mga classmate nga singot na kaayo. Samtang si Ivy nasingot lang sa pagdula sa balikod. Og daluoy si Ivy sa iyang mga classmate. Sukad ato gatabang na si Ivy og limpyo uban sa iyang mga classmate.